matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlong Biyernes, Pizza 13, buwan sa Hunyo, ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonoy B, ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, mga basura sa seawall dool sa Centennial Park gikuha na. Dump truck nga magamit sa paghakot og basura moabot sa bulan sa Hulyo. 33 ka aplikante kwalipikado sa SISA program. Presidente Bongbong Marcos gikaingon nga ang tinuod nga kagawasan matagamtaman lamang kung matubag ang mga yango-ngo sa mga katawhan. Mga ekonomista nagpasidaan sa posibleng epekto sa wage hike. Sa gawa sa nasod, Thailand, Cambodia border gisarado tungod sa nahitabong panagbangi. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka retired history professor sa Israel gihatag ang posibleng insaktong lugar di nahitabo ang kasal sa Kana. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gihakot na sa mga kawani sa lokal nga kagamhanan sa Iligan ang unom ka sako nga basura nga ilang nakuha sa ilang gihimong pagpanglimpyo sa seawall sa Barangay Dalipuga sa niaging adlaw. Sumala pa ni Darwin Caballero sa Operation Support Division nga regular kini nga gihimo sa LGU ang pagpanglimpyo sa area kaduha sa usa ka semana. Kini aron maprotektahan nga mapadulong ang plastik ngadto sa kadagatan ug malikayan nga mabaho ang nagtapok nga mga basura. Gibutangan usab nila og mga signage ang area nga nagdili sa pagpataka og labay sa mga basura, ingon man penalty sa makasupak sa balaod ubos sa Republic Act 9003. Gipanguluhan ang pagpanglimpyo sa Operation Support Division, City Administrator, Bantay Dagat, RCP Impounding Facility o Clean and Green. Ana sa tulo ka 10-wheeler nga dump truck ang lauman nga maabot sa unang semana sa Hulyo. Kini ang usa ka gihisgutan atol sa Solid Waste Management Meeting. Ang mga dump truck makatabang alang sa hinanali nga koleksyon sa mga basura. Isip pagpangandam sa pagsugod sa operasyon sa MAA Integrated Waste Solution Corporation, din gilauman kini nga mamahimong fully operational sa bulan sa Agosto ning tuiga. Ang MAA adunay kapasidad nga mo proseso og hangtod 200 ka tonelada nga basura matag adlaw nga himuong refuse derived fuel. Samtang padayon usab nga ipatuman ang pagpangdakop sa mga nagpataka og labay og mga basura og sa wala nagsunod sa saktong paghipos nini. Ipatuman usab ang multa ngadto sa mga nakasupak sa balaod sa saktong paghipos sa mga basura.
Gitagsa-tagsa pag-assess sa Beneficiary Selection Awards and Arbitration Committee kon bisaak sa lokal nga kagamhanan sa Iligan ang mga aplikante nga buot makaangkon og balay pinagi sa Core Shelter Assistance Program sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD. Kwalipikado ang dugang 33 ka mga aplikante human nga nasuta og na-validate ang ilahang mga Pinoy-anan. Din usa ka gikonsidera nini ang kahimtang sa istruktura sa ilang balay na evict sa Pinoy-anan og anaa sa danger zone. Target sa programa nga 900 ka mga pamilya nga mahatagan og balay hangtod sa Disyembre ning tuiga. Anaa sa 132 ka mga aplikante ang kwalipikado. Kamulo na usab ang pagdevelop sa housing project nga anaa sa Barangay Upper Hinaplanon. Alang sa dugang impormasyon kabahin sa programa, mahimong mobisita lamang sa opisina sa Housing and Resettlement Office nga nahimutang sa Tambo Terminal ning Dakbayan. Gikabalaka pag-ayo ni House Speaker Martin Romualdez ang gihimong pag-uli sa Senado sa ilang articles of impeachment nga gitumong batok kang Vice President Sara Duterte na mahayag ang liderato sa kon ang leader sa kamarabahan nga wala sila misupak sa balaod aron lamang masangat ang impeachment case sa Senado batok sa Vice Presidente. Kini tungod kay gisusi og maayo sa ilahang mga kaubang kongresista ang proseso sa unod niini aron walay question sa legalidad rason nga 215 kanila ang mipirma aron makaabot sa Senado niadtong Pebrero ning tuiga. Siya miingon nga tahas sa Kamara nga pangitaon ang kamaturan sa matag isyu o ipapanubag kung adunay mga tao nga nalambigit nini. Una nang gikwestiyon ni Vice President Sara ang self-serving nga reklamo bato kaniya nga sayod ang kadaghanan nga interes ni Romualdez ang motibasyon niini og dili gipamugos nila ang kagustuhan sa katawhan. Mahinumduman nga unang giimbestigaran si Inday Sara sa isyu sa confidential og intelligence funds sa gidala niya nga mga opisina sa Office of the Vice President og Department of Education aron basihan sa articles of impeachment. Apan sulti sa pipila ka mga supporters ni Vice President Sara nga dili simple nga confidential funds isyu ang tuyo sa utok sa investigasyon, pero pagwagtang sa mga Duterte sa hingpit kini ingon kon kini aron nga giingong makabangon pagbalik ang promotor sa insurhensya og ubang mga sindikatong kalihukan nga nahinaykan pag-ayo sa liderato ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte rason sa pagpabalik sa impeachment. Sa complaint sa Senado, pinagi sa 18 ka boto sa Kamara nga nasupak ang gitawag nga 1-year ban kabahin sa pagdusog nga reklamo batok sa impeachable officials sama kang Duterte. Gilayong miani sa nakadiyang reaksyon ang nakabot nga hukom sa Senado ngadto sa impeachment complaint rason nga dili mahisgutan sa 19 Congress tungod kay kulang sa oras. Nagtuo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga makabaton lamang og epekto ang kagawasan kung ang Pilipino ang dili na magutman og dili mapasagdan o matubag ang ilang panginhanglan. Sumala pa kang Presidente Marcos nga ang kagawasan mao ang dili lamang mahitungod sa kasaysayan sa pagkagawas nun gikan sa banyaga kundi sa inadlaw-adlaw nga pagpakigbatok alang sa kayuhan sa kada Pilipino. Baliwala sumala pa niya ang pagwagayway sa watawat kung walay pagkaon sa talad kananan, hapsay nga transportasyon tambal sa mga adunay balatian og dignidad kada trabahante. Tungod dinhi gihagit ni Presidente Marcos ang tanang opisyal sa gobyerno nga makabaton og tulubagon sa mga yango-ngo sa mga Pilipino og dili mamahimong abusado og magpapugi points lamang. Dili sumala pa niya angay sayangan sa mga opisyal ang pagsalig sa publiko labaw na sa hagit nga giatubang sa nasud karon. Luyo niini gisiguro sab sa presidente nga papanubangon niya ang mga abusadong opisyal og ang nagkulang sa trabaho.
Nagpadayag og mga agam-agam ang mga economic managers may tungod sa posibleng negatibong epekto kung ugaling mapasar ang minimum wage hike. Sumala pa sa mga ekonomista, ang naasoing wage hike ang mamahimong magdala og pag-ubos sa gross domestic product sa nasod gikan sa 0.1% hangtod sa 0.5% nga nangahulugang pagtaas sa inflation gikan sa 0.2% hangtod sa 0.8% o posibleng mamahimong epekto mao ang pagtaas sa unemployment rate gikan sa 0.2% hangtod sa 0.7%. Sigundahan usab nila ang mga micro, small and medium enterprise nga posible usab nga mawad-an og kapasidad nga magpadayon nga magresulta usab sa pagtangtang sa mga trabahante og nini og magsirados mga negosyo. Hinoon wala pa napasaka sa taas sa balay-balawranan sa Senado ang balaodnong 200 pesos nga dugang sweldo alang sa mga trabahante. Balawman usab ang mga labor groups nga makabot nila ang makatarunganong suhol alang sa mga trabahanteng Pilipino. O karon sa balita sa gawa sa nasod, temporaryong gisirado ang border sa mga nasod nga Thailand o Cambodia human nataho nga adunay panagbangi nga nahitabo tali sa mga kasundaluhan sa duha ka nasod. Ang naasoy nga heightened alert gipatuman tungod sa namatay nga sundalo sa bahin sa Cambodia diin gisulti sa bahin sa Thailand nga nakaapekto sa national sovereignty o seguridad sa nasod. Sumala pa sa Thailand nga tugutan gihapon sa mga sundalo nga makasulod ang mga trabahador gikan sa Cambodia apan dili ang mga turista nga gikan sa naasoing nasod. Gikataho usab nga ang Thailand-Cambodia border usa sa mga isyu sa duha ka nasod nga wala pa nahatagan og saktong solusyon. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gibutyag sa usa ka retired history professor sa nasod sa Israel nga adunay bug-at nga ebidensya nga magtudlo sa saktong lugar di nahitabo ang kasal sa kana. Sumala pa sa nasong professor, ang nasong lugar makita sa 5 kamilya panorte sa Kfar Kana ang kanhi usa ka Jewish community gikan sa 323 BC hangtod sa 324 AD. Ang nasong lungsod usa ka Arab community sa Galilee sa kasamtangan diin adunay mga tanil nga gigamit sa mga Kristohanon. 1500 ka tuig na ang nakalabay diin makita ang mga nagkatag nga mga krus sa sulod sa nahisgutang lugar. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayon makaapektar sa western section ang hanging habagat. O ang Batanes, Ilocos Region, Babuyan Island, Surigao del Sur, ang Davao Oriental, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makatagamtang paghapon ng manag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan karong adlaw, ilabi na sa mga dapit sa kapunon ug sa sayong takna sa kagabion. Kini epekto sa extension sa low pressure area og hanging habagat ingon man sa easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnahon na nasa 25 ang kainiton mosangko sa 29 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganihan sa alas 5:27 ug mosahop unya sa alas 6:26 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon Pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug moingon mayong buntag Iligan. Inyong nabati
ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.